Dengar ako itong followers sa TikTok. Oo, madagan to, madagi. Taysa. Huwag na ko nalimtan dong. Lagi, sobrang ni mamalay mo yung pagkatad. Ala, buanga. Kayo yawan na pagkwato ron. Para ba to dragon masuko? So, pagkatad mo kanino ka. Kuyag mo gawas na, Frank. Huwag mo yung sarong. Nalimot na pag-ito. Frank. Patay tani. Asa matos Frankie? Ako matong gisogo. Kita ka do? Susi, mantos kanding niya. Kamu man tong duha gakuyog sa plaza. Gatiktok-tiktok mo dito. Aga akong gipatad to niya. Murag wala dito niya napatad ya. Salan pa rin bataag sugoon. Way klaro apasa dito dong. Sige, ako sa doon. Tawagan ko na ako dun sa resulta kahapos mo do. Hello, Day. Unsay ni gawas kapos mo to, Day? Mo ba? Ipasugo man gud ako sa Frankie kahapon og pataday nya wala man gud niya gipatad nalimtan man. Mo ba? Sige, Day. Salamat kaayo, Day. Frankie, papulit ko mamanay mo kay ang katulang gisaw buhay papatad. Patay. Nakainom-nom nas mama. Frankie! Frankie! Oh! Naunsam na sa sigasagit. Bisag nagpadulong na ta. Syagit sa imong kabuang, ang akong gisugo nimo imong gikalimtan. Ug gigawas ko no to. Sobra pa siyaw-yaw ang imong madawat. Oh! Bisag nalimot jud ta. Di Frankie, ipatad sa paring 5 to. Kay hapit ng oras. Sabi, be. Pila po ni? Jeez, 5-1 to. 5-1 to. Ala ko yung ka dong. Wala. 5-1 to. 5-1 to. dali mo ha. Oo! Patad mo na po ni. Ano? Asa di mo mo si Francen? Ano ba ito? Sina ng hugas? Ayo! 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 Oh, saman. Mayong buntag pa. Usay pa. Pasumbag ka? Ay, angkol di ay. Ni ani ko diri kol kay mamisita kong Francine. Wala din si Francine. Ilakaw. Mura mag wala nilakaw si Francine kol kay nilili man to siya sa banggira ng hugas og plato. Unya, unsa man na imong ipangdala? Aw kani kol. Kaning bugas gikani sa barangay ayuda. Kaning mangga gikani sa tayasan gipabringaw sa Tagbalay kay pista man gud dito. Mao ba? Sunod sa ari daw, kay ihit kayong panahon, basin pa tubig ka. Francine! Ay, bisita ni mo, nagpaabot, kausa-usa. Ito na siya pa. Hi Francine, maayong udto. Hi, may udto po. Ali, mangikot ta. Ay. Ina, okay ka diwi? Sino man? Pastikas balay para makastura tag taro. Kana? Gi? Sana kayo siniyanay dumi.
para din nimo, Francis. Salamat ha. Presko pagit sa kaayo oh. Kuan, Francis. Wala na intro-intro. Dito unat ka na ako karon para manghangyo nimo. Sus, wala mo na problema na ako, good. Ni sa Jud. Aw, mao ba? Kung manguyab ko nimo, na ako'y chance nimo. Kabalo. Basin magsinabot dahil ta. Dahil piyato no? Isa mo na yung ngalan nimo. Tuod no? Wa man day ko nagpaila-ila nimo. Ako day si Joros, taga-ubos. Ah, taga-ubos dahil ka? Naramay sa ubusan. Dahil piyato ba? Buya ba ka na ako sa? Sure ba ka mga dawat ko nimo? Balik pa ng pangutan na, Francine. Sa kagwapa o kasiksi nimo, wala na ko'y laing pangitaon. Naapay buhok nimo nga taas pa sa paog, naapay imong pilok na bahog pas balod. Ay, Joros. Wala pa jud ka kabalo ug unsay akong batasan jud. Unsa? Unsa pa man lain akong mahibalan? Kabalo ba ka? Nga malas kayo ko kabahin ug gugma. Lano? Saan pa maagi man? Ang akong unang uyab na si John Clark. Wala nagdugay. Namatay. Ngano? Unsay hinungdan? Unsay nakamatyan? Nahilo taon siya. Sa kasag nagkumong-kumong. Labwa nga. Kaluuya sa unang uyab nimo. Kundulins di ay nimo. Unya, ang ikaduha nimong uyab na unsa man pagkamatay. Nahilo gyapon sa kumong-kumong. Ah, nahilo Japon? Ayaw igna ka ng ikatulo nimong uyab, nahilo Japon sa kumong-kumong. Sakto ka. Ang ikatulo na kong uyab na si Pungpung. Nahilo gyapon sa kumong-kumong. Ah, grabe yapod ng mga uyab nimo. Pagkamalasa man, puro man kumong-kumong ang namatyan. Yaw igna ka ng ikaupat nimong uyab, kumong-kumong ra Japon ang napatyan. Ang akong ikaupat na uyab na si Niyo. Mudyo na siya akong pinagkalaw sa tanan. Pero namatay Japon siya sa kumong-kumong. Ah, grabe na jud pagkamalasa ka ay jud. Yaw igna ka na ikalima nimong uyab, kumong-kumong Japon ang hinungdan maong namatay. Sayop na ka, Juros. Kaya ang akong ikalimang uyab na si Pandesal. Namatay Japon siya. Tungod. Ako siya gidunggab. Gidunggab? Usa may nakaon nimo imong mang gidunggab? Gidunggab na ko si Pandesal, Juros. Tungod kay wala siya mukaon sa kumong-kumong. Mao karon, Juros. Nakita nako nga ikaw matinod anon. Nagigugma nako sa walay pagduha-duha. Sugto na teka. Karon dayon. Ako na ka. Uyab na ta, Juros. Balibang ko. Balibang sa gusto. Juros, asa mga Juros? Ay, kubiyahe, Juros! Juros! Tawagan ko na ako kung sa resulta kahapos mo to. Hello, Day? Musay ni gawas kahapos mo to, Day? So, what's up mga bisakol? Shout out din ni Charmlin og shout out ni Maricas Garden og shout out ni Mitch Libradilla. Og ni shoutout ko ni Asnel Lucete og ni Rewena Asparo Pamilian sa Dora Family og ni ML ang Provinciano. Ug sa shout out day ko ni RZTV og ni John Mark Emperado. So, mga to mga bisakol, please subscribe our YouTube channel. And Ay mo kalimot og hit sa notification bell aron updated mo sa mga bag-ong video. okay guys, more to guys.